Sausa Kampo. Ano ba daw sa iyang suwag kampo karon? Magining usa ka babae nga nagpuyo sa San Remigio, Cebu. Ang ato matatampo nagdasangan nga Grace. Ayo! Oh, Ayo! kisa maron. Oh. Ako nalitan aw ma. Ay, ayaw na ako na lang. Ayong hapon lang! Oh, si ato ni mo dong. Di ako kay, nisita ako ni Joy na. Ha? Nisita ko. Uy, pagpuyo mo, oy. Dili na ko mo dawat og lain pag mamisita sa akong anak. Na ako'y nagustuhan para niya. Maong pa mauli na mo sa inyo. Kaya bisag magabian pa mo dias gawas, di gyud na ko tugtan mo. Di na ko tugtan ng akong anak nga mo atubang ninyo. Ma. Si Miko lang ang angay ni mong sugtonak. Bisag dili ka ito hitsuraan, pero naay kaya ilang pamilya. Guwapa ka. Unya kung mamunit ka lang usama na ito kahintang, sao naman lang. Malusyang ka lang. Ma. Sige lang, nak. Sige lang. Bisag wow katuig ni mong gap si Miko, pero makaton ka lagi sa pagigugma niya. Lain na sa na imong mama, day, uy. Siya may magbuot sa imong pamanhunon. Maulagi day. Dili pa sa biyagi ko ganahan magminyo. Pila pa ko'y edad na ako. Unya, unsaon man na nimo, day. Nga gusto man gid sa imong mama nga magpakasal ka ni Miko. Thank you, Joy, ha? Nga nagpakasal gyud ka na ako. Ug isaad na ako nimo, Joy. Nga panggaon ug mahalon ta ka. Miko. I love you. Mahal ta kay ka. Miko. Hala, uy. Nisamot pang kagagwapa, uy, nga nagminyo na. Baya, no? Kalami sa pahiyom, ah. Kumusta man ang kinabuhi sa minyo? Okay naman day, Grace. Bisag layo ang gap sa among edad ni Miko, pero pinangka kayo ko niya. Gani, bisag dili ko mangayo niya, no? Pinalitan ko niya yung mga sinina nga nindot. Sama niya akong gisalobron. Ka-sweet sa daw na, uy. So, buot ipasabot nga nahigugman na sad kaniya? Ambot? Basin? Kalami, bayag smile sa kong amiga, uy. Hi, Joy! Hello! Guwapa pag sa mo to, nga namin nyo na ka. Salamat! Grabe, day, no? Makita gini mo ang mga lalaki nga taga dinis ato, nga mulingi gini mo kung moagi na ka. Gwapa man ka good. Unya, mas ti gwapa pag yung kagsamot karon. Bisag minyo na ka. O katong mga admirers nimo sa una, magpatagad gid gihapon nimo. Joy! Oh, uy, hala. Gitawag ka sa mga bana, day. Usa man! Wa pa ka makontento sa akong mga gipanghatag nimo nga. Magsigi ka manggihapon og patagad sa mga laing lalaki diha. Ha? Miko, inabiguro mo gutong katagad. Huh? Wati mali siya para na ako. Bisan ba? Ha? Di ko gusto nga magsigi kag patagad ang mga lalaki diha. Mong ayaw gyud ko gadita. Kung di ka gusto nga masuko ko nimo. Ha? Disakitaan ko. Please, maluhay ka. Tumana ba gyud akong tanang gisulti nimo? Kung di ka gusto nga maglagot ko nimo. Ha? Paka may baw unsa ko kung maglagot ko, Joy! Miko! Nakasabot ka! Ha? Joy, nagtugon tong among anak nga dili ka palakwon din hisbay. Anhi ka lang. Pero, muatuon ta ko ni mama na ko. Mubisita ko. Orbida, minyo ka na sa among anak. Among anak na mo itag-iya ni mo.
Magtumana na lang tanan niyang gusto ipabuhat yan nimo. Aron di ka masakitan. Pa. Pila na ko kaadlaw. Nguwag ba kaadto nila mama? Kinuo ko. Unsa may akong buhaton? Habi kong nindot nga kinabuhi akong matagamtaman uban ni Miko. Pero nga naman eh. Unsa magkaya nagpaabot ako sa unahan? Ang akong tugon nimo ha. Ngani ka lang din sa bahay. Oo. Sige. Ma! Pa! Ato na ko ha. Bantay palihog akong asawa. Sige na. Ato na, kay kami nalay bahala din he. Bigla kang mama nimo ha. Ayaw biyagi pagbiyad niyo sa bahay kung di ka gusto ng pasakitan ka sa mong anak. Opa. Ikaw na'y bahala din he. Kay adto na mi. Sige ma, pa. Amping mo. Kanis ako man ka ako makagawas, ani. Gimingaw na ko nila ni mama. Maayo! Maayo! Si Grace ron. Naitabo ni mo, uy, nga wala man kay gawas-gawas. Kuan, day. Time para good. Unsa man ang lagom dapit sa imong abil? Kuan, day, Grace. Naalay nakaigo na ako. Pero hapit naman ni maayo. Joy, tugan na gusto tinuod. Unsa man? Okay ra ka dinis inyo? Naunsa ka ba ya? Uy, okay na lagi. Kuan lang. Nag-away lang ni Miko, day. Unya gitapatan ka, mao ba? Normal naman siguro nas kami ni Unday. Uy nga, na mga ingon anak. Unsa? Uy, day, Joy. Dili gina normal nga manapat ang bana sa asawa. Ang away normal ra na. Pero kanang manapat ang lalaki, uy, dili gini noon ko musugot ana. Pila na ko'y kusog na itong mga babae kumpara sa mga lalaki. Day, Grace. Sumbong sa imong mama, uy. Para makuha ka din eh. Day, dili ko. Dili ko gusto nga babalaka kung inahan ako. O sa pasad, dili ko makabiya ni Miko, day. Mahal na ko siya. Day, Joy. Mamalihog lang ko ni mo, day, be. Palihog ko hatag ni mama ning kwarta para nasa lima gamit dito. Ikaw na lang din mo hatag, ana. Dili mo sugot si Miko nga. Mugawas ko sa bahay, day. Bisag mo ato lang kas inyo? Aron mangumusta nilang mama ni mo? Ay, ginoo ko. Pastilan ba yan ni mo, uy? Nabalaka na ko si mo kahimtang din ay. Day, okay na lagi ko. Kung unsa man imong gihuna-huna, dili ka na mabuhat sa kumbana nako. Day, Joy. Ako na sang usang nabilin din sa bahay. Kinitrabaho si Miko. Unya sila magpapa nilakaw na sad. Ay, bahala na, uy. Muadto ko sa ilang mama bisag kadiyot lang. Dili ra ko magdugay. Oh, Day, Grace, niya ka din sa amo? Oh, Day, Joy. Gitugtan na day kang Miko nga magawa sa inyo? Oh, Maay kay nasuroy ka din sa ato, nak. Sa man ang gisulti ni Grace, nga dili ka man kuno pagawasto ni Miko sa inyo. dili na tinuod mauy. Naatlan lang yun nga daghang lakaw sila sa miaging mga adlaw. Unya, way laing mahabilin sabay. Maong di ko kalakaw. Aw, abi na kog naunsa ka. Pabalaka magud kaayo ang naong ni Grace dinhi nga nag-istorya bahin nimo. Ikaw giday, Grace. Ningon di ako ni mo nga okay ra ko. Awa o. Ipabalaka lang gid mo akong inahan. Pasensya na day, Joy, ha? Nak, ani na lang panihapon sa ato. Naaraman kayo mahabilin dito sa inyo karon.
Ayaw lang siguro maoy. Tingalig magpaabot si Miko na ko ron sa panihapon. Eh, sige na, good. Karon pagani ka na suroy balik din sa ato. Unya, dili na lang yung kaaniman ni hapon. Sige na, nak. Lutuan tikas sa imong paboritong sudan. Day Grace, ano na lang sa panihapon din, ha? Sige nang. Oh, sinang Telma? Ang mama ni Choi. Nanawag man. Hello, nang, Telma? Day, Grace. Day. Wa na si Joy. Patay na siya. Ilang kipatay ang akong anak, Day. Unsa? Miss your voice, miss your smile. I hope you're with us. Grabe kyud ang ilang gibuhat sa akong amiga. Kung giunsa man nila pagpatay, dili na lang ako isaysay pa. Napriso gid ang bana, ingon man ang mga ginikanan sa lalaki. Mao nga sa mga asawa nga naminaw karon, kung dinapatan gani mo sa inyong bana, paniguro na lang gid mo og biya dayon sa bay. Ayaw huwata nga mo abot sa punto nga maparehas mos nahitabo sa akong amiga simbako lang. Kay bisag unsa pa kaisog ang babae, kung ang lalaki na maglagot, dili kita kapildi sa kusog sa lalaki. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.